Esteban? Saan di ka pa nalaghalin? Ha? Sudlaw blanay, mangkot tayo na. Esteban? Ay, Esteban! Madali lang! Oy! Sino ato? Si Esteban! Puti nga daw nakibot ka, Gid. Teroy, kakuan ining... Naano ka? Nga daw hindi amo ang... kakuan. Do hindi si Esteban ang ginabrihan ko sa puwerta. Ay, ari man niya nga baying. Puti sino man to gali. Nakibot man gani ako kay dulain siya nga tawo. Wala gani makaama yung adlaw sa ako. Daso nagrekta lang sunod sa kwarto niya. Basi kun lain lang ang pamatsag niya. Teroy, ginakulbaan ako kay daw kakilas ang panulok niya. Kagdaw kapula. Ano? Ay, nagpapakala mo sa ako, no? Salamat, Gidnak. Oh, nag-ano ka mo diri sa ipertahan? Kuan, si Manong mo nag-abot na ato sa sulod. Ha? Ote, kamusta na ko no siya? Sa di siya naghalin? Ambot, kay pag-abri ko sa puwerta. Wala gani makabaayong adlaw sa akon. Nagsunod ang dayon sa kwarto niya. Katuan ko siya. Binak pamangkuta sabi. Basi kung may problema balang utod mo. Sige, nay, tay. Katuan ko anay siya sa kwarto niya. No? Pwede ba... Oh! Ay! Sorry! Bernie Blan, tanaw lang. Ay, Ninya? Naano ka? Nakangamo sila si Manong. Do, hindi siya si Manong. Nay, Ninya, na ano ka? Katulog si Manong, Nay. Ha? Di nga daw kalain sa itsura mo. Ha? Wala kapoy siguro siya sa biyahe. Pero, Ninya, okay ka lang pala? Oo, Nay. Pabayaan na lang anay naton si Manong. Kapoy siguro siya ano galing lutuon ko, Nay? Kaya ako na lang ang maluto. Hala, nga ang nag-aamo sa si Manong. Hindi pa na mo siya Nagabisyo bala si Manong? Tiroy, ginpukaw mo siya? Ginpukaw ko na. Ay. Naano ka? Kuan, si Esteban. Pamatsag ko daw. Naano ka, Tay? Si Manong mo. Do hindi na sa amo. Tiroy? Ano nga hindi amo? Nagkakatulog nga hublas. Ano? Basi ko na ginutan. As in, hublas gidyahaw? Wala gidyabayo? Bisan brief gani wala. Ano? Nga nga nagasubong siya hindi amo si Esteban Ay, wow. Kahumot sa sudaan pa. Anong sudan, Nay? Hi, Tay. May ubra sa atlamnan? Buligan ta ka. May araduhon pa? Ako lang ubra tayo, pero subong. Kaong gani tulo ya. Di na ina pagkabalak inak. Do kapoy ka gid Ako nang bahala sa umata. Kaong ta, gutom na ko Nay, niya. Ay, kapuhan mo sa akon? Kaong ta! Wow! Lamit sa sudaan ba? Ang gamit ba? Malamalang adobo, medyo makaang. Nay, niya, gina. Kaon mo. Si Manong. Bang lamit. Ngamit-amit tama ba? Hindi na siya ang magulang ko. Bisan sa pangaon niya, Do ginadalukan. Anong natabusin ni sa iyaman? Nga nga nagasubong siya sini. Okay, Mia. Don't worry, me. I'm good in school. Di ka mo ani daddy sa akon niya. Siguruha lang, Benji, ha? Kilala mo bala si daddy mo? I know, me. Gusto niya daan sa akon, permi ko ya sa top mo, right? Mami, ara ka naman. Nga mo gid siya ng panulok mo sa akon, now. May nahimo naman bala ko nga sala si mo. Benji, ginahatag na mo ni daddy mong tanan. Kagkuntani. Me, don't worry bala. Kay balo ko ya sang ginahimo ko, ha? Kagamigo mo nga naabtan ko dire. Mami, bala mo, kabalo ka naman sa akon. Come and go lang ko ya sa mga friends ko. Di ba, me? They can visit me here. Pero, di na lang ako utob, mami, ha? Kilala mo naman ko, di ba? Okay. Sige na.
Aring allowance mo. Kag may groceries ka na diri ha. Basi bala kung magkadto diri si daddy mo ha. Okay, mi. Halong. Pwede na uda ka kanto, Megs. Ay, hindi lang na, Migs. Base bala kung kakadto dis daddy. Megs, dumaano na gid ko eh. Migs, ano man? Na ano? Kontrolab lang ko galingon mo, bla. Parihog na sakon, bla. Megs, Nakaduda na si mami sa akong nga nagagamit ko, pero hindi makita sa gawi ko. Din ka ano ka daw? gakluro ko, Megs. Luya ko nga makagamit. Gusto nga, mag-relax lawas ko. Mix mate, bla. Kinanglan patuan mo na ya, kay dapat ang ginagamit na ya, pampalipas oras lang na. Hindi na pwede daw lawon mo. Dapat kung saan ulang taya stress, ang muna na paggamit, right? Pero Megs, Mix, patui, balang ginabatyag mo. Tanawa kuya bala, kay kung may ara, good, di kuya. Pero kung wala, di good man gyapon. hindi pwede, Megs, hindi pwede. Ati, sorry gid, Mix eh. Wala ko na supply subong, sorry gid. Ha? Oo. Hello. Piste. Hello, Megs. Lano man, Megs. Esteban? Oh, Ay, mga pika? May pandisala ko nga ginbakal. O, ari, o. Tistingi, iya iniluto ni Chay mo Marga. Hindi ko na eh. Busog ka, ha? O, ari, tebo. Hindi ka, Nico. Hindi ka, Gip. Ha? Nakatabla. Hindi ko na pistor buhaya. Pisti man nga. Ay! Tara, kanakani. Esteban? Sali ka makadto! Esteban! Ano ba lang natabo sa iyaman? Ano? Megs, okay ka lang? Mayo man kay nakapuli ka, di ba? Megs. Megs, okay ka lang? Nagakurog ka? May sigarilyo na, Megs. Sigarilyo? Nagapanigarilyo ka na, Megs? Kung may hitit ka na, mas mayo pa kita. Megs, ano nga hit man? Gago, bro. Hit-hit na gid lang, may pagbalaw. Gayo na sigarilyo, ah. Siga. Okay, Megs Ari, Megs Bus na ba, yada? Hindi ka na, lista na lang yung tiroy, ah. Sino ito, Jude? Si Esteban, Nay. Ika daw blanco to? Ambot na ya. Mads, Mads? pabakla ni ako sang Bombay kag ahos. Maluto ako sang miswa nga may patula kag sardinas. Bagulin din nagalin si Esteban, Chay. Daw lalong man to. Ha? Ano nga lalong? Ano ang buot mo silingon? Hajod? Ninya? Hindi pa. Esteban. Sino si Esteban? Gabakoy ka mo, no? Gabakoy ka mo, Mix. Sorry! Narinig bla. Tala lang. No? Pwede ba? Wala. Kapoy lang siguro ako sa biyahe. Ninya, okay ka lang? Ha? Ha? Siling ko okay ka lang? Oo, Nay, oo. Pabayaan na lang anay natin si Manong. Siguro. Siya galit yung kapoy sa biyahe. Hindi ako. Wala pa ako, Nay. Siling ko okay ka lang? Oo, Nay, oo. Nagkakatulog si Manong. Tinga daw kalain sa itsura mo. Dara lang, Lay. Kapoy lang siguro ako sa biyahe. Hindi ako. Tinga daw kalain sa itsura mo. Ha? Okay, Teroy. Teroy! Ay, wait pa. Feeding in sila. Feeding sila rin. Okay, Teroy. Bawa ko lang nakita. Nag-feeding in sila rin. Hindi din ko okay. May ubros bukit ay. Ligan na ka. May doon to? Ako lang tayo. Maramig ang bukid, Min. Ganas mo magli. Anong sunod na ay? Hi, tay. Hindi na pagkabalak inak. Daw kapoy ka gid eh. Ako na bahala sa uma. Kaon ta. Gutom na ko eh. Kapoy, ano. Hindi. Hindi na pagkabalak inak. Hindi na. Hindi Pag- na. Hindi na. Pagkabalak.
Ako lang ubra tayo, bro. Subong. Ako gaya tubo ya. Hindi niya makita sa gawi ko, kay Timan. Kapag ako'y magdala mo, gano'n ka daw? Gagkluro ko, Mix. Buya ko nga makagamit. Kay Ito nga. man, kay ano ka maluton? Timan. Ha? Let's ulit bilay. Ay, kung nasakon la. Mix. Nakaduda na si Mami sa akong na nagagamit ko, pero hindi niya makita sa gawi ko, kay Timan. Kay Ti, may La, Mix. nakaduda na si Mami sa akong na nagagamit ko, pero... Tanawa ko labi, ha? Alabay, ha? Balay. Tanawa ko labi. Mix, patui ba lagi na patsyag mo? Sino to, Jude? Si Esteban ay. Kado Blanco to? Ampot na ya. Mads. Ay, Mads. Mads? Laga ni ako sang Bombay kagahos. Maluto ako sang miswa nga may patula kay sardinas. Ah. Di ba tiyon ko na dayan? Ay, Tapos naman yan ah. Hindi ka na eh. Lista na yung tiroy ah. Pag ulit din nagalin si Sebastian. Si Sebastian niya ako ni Esteban. Si Esteban. Maluto ako sang miswa nga may patula Gusto kay niya ako sardinas. Ah.